Maayong gabi mga kabro, ni anapod si Propita Rudy Banggoy. Nagamantala kaninyo niining gabi una, may tungod niining nakasulat sa Mateo 28:19. Ang nakasulat dinhi atong tun-an kay ang uban ini wala sila kayo makasabot niini kay mangita pa man sila og ngalan ni Kristo dinhi para makumpleto ang bautismo. Ang bautismo nga gihisgutan dinhi dili na mangita og ngalan ni Kristo og dili na pud ni siya utrohon. Mao na ni siya ang itudlo karon sa inyong kabro nga propeta aron masabtan nato ni. Kining gigamit dinhi nga istorya mo ni ang atong basahon karon aron makuhaan nato og unsa gyud ni siya. Okay. Akong basahon aron matun-an nato ni. Ingon pa dinhi. Busa panlakaw kamo og himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpabautismo kanila sa ngalan sa Amahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Mga kabro, ang mabasa nato dinhi wala nato mabasa dinhi nga pangbautismo kamo sa pangalan pangalan. Ang gigamit dinhi ngalan, dili pagapanganlan. Kung pagapanganlan ang Amahan, pagapanganlan pa. Kung nagamit og pagapanganlan ang Anak, pagapanganlan pa. Okay. Ang Espiritu Santo pagapanganlan pa usab. Kay duha man ni siya ka naay singular napoy plural na. Ang ngalan singular. Ang pagapanganlan plural na siya kay wala pa man ay pangalan. Nara sa tuwa ug unsay atong ipangalan niya na. Ang gigamit dinhi ngalan, ibig sabihin ngalan na siya. Pagingon nga ngalan sa Anak, ngalan sa Amahan, ngalan sa Espiritu Santo, mo na to'y ngalan. Dili na to pagapanganlan. Parehas sa atong nakasulat sa Mateo 1:19 o 20 1:21 nga nagaingon ang manlulunda kang Jose asawahan niya kanang Maria kay kanang iyang gisabak pagapanganlan og Jesus. Wala pay ngalan, pagapanganlan pa og Jesus. Sa ato pa lahi ang pagapanganlan, lahi ang ngalan. Kadtong nasa 23 nga ang babae manganak og usa ka lalaki, ang ngalan dili na pagapanganlan, ngalan ang gibutang. Sa ato pa lahi ang ngalan, lahi pud ang pagapanganlan. Kanang pagapanganlan wala pa nay ngalan. Okay, kanang ngalan na siya. Ngano man nga maghimo pa man ta dinhi og magpangitaon pa man nato diri ang bautismo nga sa ngalan ni Kristo Jesus. Wala na sa ngalan ni Kristo Jesus dinhi. Ngano man sa ngalan sa Anak o sa Amahan, mo na siya ngalan. Mo ni ang atong uting kayon karon para aduna tay matun-an. Unsa man pud ang kahulugan sa bautismo o sa kuan uban nga tawag niini bunyag. Kaning bautismo o bunyag kuan na siya pagingon nga sa bautismo sa ngalan ang gibautismo sa imuha ngalan. Sa to pa kay gibautismohan ka sa ngalan sa Anak, dili example karon ako si Rudy, dili na ako si Rudy. Ngano man ang gibunyag kanako kadtong ngalan sa Anak.
ngalan na pud ko sa anak. Sa ngalan sa anak, pagingon sa ngalan sa amahan, kadto ngalan sa amahan mo na pud to siya ang akong ngalan. Kay mo may gibunyag sa kuha. Kadtong Espiritu Santo mo na pud to siya ang akong ngalan. Kay mo man to siya ang gibunyag. Bunyagi na siya bay ana kanang kasabihan nga bunyagi, nabunyaga na kanang example, wala pa kay circumcision, onya gi circumcision na ka, nabunyaga na ka na naman kay circumcision. Mo na pud na siya ang gitawag og bautismo. Kanang bautismo giusab ang imong pangalan. Example, si Rudy ka, dili na si Rudy. Gibautismohan ka sa ngalan sa anak, anak na ang imong pangalan. Mo na siya ang kahulugan sa bautismo. Makaron kay nagatugkad man ta aning ngalan o pagapanganlan, ang ngalan unsa may definisyon naning ngalan. Kini ngalan ang matud pa sa Genesis 2:19 nagaingon dito nga ang tanan nga gibuhat sa Dios nga mga mananap og mga hayop dadon dito kang Adan aron dunay ihingalan, aron dunay itawag sa ilaha. Kadtong iyang ngalan mo to'y itawag, sa ato pa ang ngalan mo na itawag. Mo na siya ang kahulugan sa ngalan. Kung walay ngalan, walay tawag. Karon kung dunay ngalan, dunay itawag. Karon kay kanang anak, tawag man na siya kay kanang akong anak, tawagon man ako anak duol dire. Sa ato pa, mudo lang akong anak kay gitawag naman ako anak. Sa ato pa ngalan nato ni atong anak. Nakuha nato sa atong pagtuon. Karon nganong nanganak man pud ko? Nga lalaki man ko, nganong gitawag man ako siya anak? Kining anak dili wala na ako nagianak. Lahi ng anak, lahi ng gipanganak. Karon kay si Kristo anak man, wala siya gipanganak. Anak ang tawag siya sa ngalan sa anak. Sa to pa lahi tong gipanganak, lahi tong anak. Kanang anak wala na gianak. Ngano man anak na siya daan. Kay ang akong anak gitawag na akong anak. Nganong anak man ako na nga wala man ako gianak. Si Abraham nagaingon si Abraham, kitang tanan ni gawas ta sa iyahang balakang. Nganong gawas man ta sa iyang balakang kay anak man ta ni Abraham. Unya mga anak ba si Abraham nga lalaki man. Mo na ang dakong misteryo diha o mga tinago. Karon kining akong anak gitawag na akong anak. Sa to pa pangalan na niya ng anak. Nganong mangita pa man ta og mga daghang mga debate matud pa sa mga born again, kanang sa ngalan sa amahan o sa anak, doon na pa'y kulang ni ana, mangita pa ta og bautismo nga sa ngalan ni Kristo Jesus. Nganong sa ngalan ni Kristo Jesus nga kompleto naman ang sa ngalan sa amahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Kadtong bautismo ni Kristo Jesus nga mabasa nato, kadto siya si Kristo Jesus, sa ngalan ni Kristo Jesus, doon na dito to ngalan sa amahan, ngalan sa anak, kay si Kristo Jesus nahimo naman pong amahan. Nga naman, kanang amahan ug ang anak, usara na siya. Nganong usara man na? Kay kanang anak, wala na gianak. Ang amahan, ang anak muadto na sa amahan. Nganong muadto man sa amahan? Sa bata pa siya, paingon siya sa amahan, mahimo siyang amahan. Pres ako as una, gamay pa ko, karon nahimo naman kong amahan. Bata pa ko sa una, karon nahimo na kong amahan. Ingana ang proseso sa Dios nga immortal. Nganong immortal man siya?
mahimo siyang amahan, mahimo siyang anak, gitawag na siya og unsay gisulti ni Kristo Jesus. Ingon pa niya, muadto ako sa amahan kay ang amahan labaw pa kanako. Nagsulti ako niini nga wala pa kini mahitabo, aron kun mahitabo na dili kamo matingala. Sa ato pa ang amahan, muadto pa si Ginoong Hesus sa amahan kay kita karon muadto man ta sa amahan. Anong muadto man ta sa amahan kay mahimo naman pud tang amahan. Ingana ang proseso sa Dios. Karon kay kaning Dios nga atong gihisgutan karon sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, usara na siya nga naman kay og mahimo na tang Espiritu Santo parehas ni Kristo Jesus nga nahimo na siyang Espiritu Santo kadtong nabanhaw na siya nga nag-ingon siya dito sa Juan nag-ingon siya dito nga dawatan ninyo ang Espiritu Santo, unya gihuipan sila. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kadtong Espiritu Santo nga gikan kang Kristo Jesus, mao to siya ang mahimo na tang Espiritu Santo sa panahon nga kita nanata sa kinabuhing dayon. Kadtong gisulti dito sa Juan 14:6 nga nagingon dito kung atong basahon. Atong basahon ng Juan 14, dagay nag-memorize aniya. Ang memorize ani wala sila kasabot ani giyon sa ni pag atong basahon ang Juan aron may baluan nato 14:6 ingon ba din ni basahon nato. Si Jesus mitubag kanila, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Okay. Kining Jesus gipailan niya ang iyang kaugalingon. Ingon pa niya, ako ang dalan ug ang kinabuhi. Sa ato pa si Kristo kun atong sabton ning bersikulo walay Kristo. Nganong wala may Kristo? Nausab na siya diri, siya na ang dalan, siya na ang kinabuhi. Sa to pa kay siya ang kinabuhi, kining atong kinabuhi karon kinabuhing dayon kanang atong gipangandoy, muna siya ang Kristo kanang kinabuhing dayon nga atong gipangandoy. Kung makuha nato ng kinabuhing dayon, mao nang Kristo. Kay nagaingon man siya diya, ako ang kinabuhi. Sa ato pa kaning kinabuhi nato, mao pod ni siya ang Espiritu Santo. Ano man kay mo man ni hangin mo huyop sa tuwa mo ginhawa ta, mo na nga gipangandoy nato na kanang kinabuhing dayon. Pero wala ta kasabot ini atong sabton ni siya kanang gisulti dinhi sa Juan 3:16 atong basahon niya. Okay. Kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan ug tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundili may kinabuhing dayon. Ang pangutana, naabay Kristo dire? Wala. Ang mabasa nato dinhi dili pwede dugangan. Nganuman gihatag niya ang bugtong anak, dili si Kristo ni. Kinsa man din ang gihatag nga bugtong anak diri. Ang ingon pa niya dinhi, gihatag niya ang iyang bugtong anak. Daghan ang nagbasa niini nga bersikulo, memorize ni sa kadaghanan apan wala sila kasabot unsa may buti pasabot niini. Ang tanang nga mga bersikulo sa Biblia ato lang nang basahon nga di nato masabtan, kinahanglan nga ato gid ning sabton. Ang anak dinhi dili ni si Kristo. Unsa man diri ang gibutang dinhi. Ingon pa dinhi, gihatag niya ang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya adunay kinabuhing dayon. Kadto di ang anak sa Dios kadtong kinabuhing dayon. Nga naman dili man siya pwede makaanak
og kanang tao mamatay. Kadto si Jesus namatay man to. Karon katong kinabuhing dayon mo to siya ang anak. Gibanhaw man sa Dios si Kristo. Kita po di nga ta. Banhawon ta, tagaan ta og kinabuhing dayon. Ing anak. Kanang anak sa Dios kinabuhing dayon. Nganong kinabuhing mang dayon? Kay kita makadawat ta sa kinabuhing dayon, anak na siya sa Dios. Dili pwede anak sa tao kay mamatay man ang anak sa tao. Wala man ay kinabuhing dayon. Ang Dios mo na siya ang buhi. Ang kinabuhing dayon mo na siya ang anak. Nga naman, unsay gisulti ni Pedro ni Jesus dito sa Mateo 16:16. Pedro, kinsa man ko? Ingon ni Pedro, ikaw ang Kristo, ang anak sa Dios nga buhi. Sa ato pa ang Dios buhi. Kanang buhi mo na siya Dios. Asa man ron ang buhi nga Dios. Kining kinabuhi nato mahadlok maganitag magpaligis kay naaman siya diha. Kana Dios man nato nang atong kinabuhi. Ngano man tabukas kalsada magbantay man ka nga di ka matapsingan og sakyanan. Kay kanang imong kinabuhi mo nay Dios nimo. Mawala na siya, wala na kay kinabuhi. Pero kana siya himuon pa na siya nga kinabuhing dayon. Unyag mahimo na siyang kinabuhing dayon na nibalik na ta sa Dios. Ngano man kay siya may tagianing kinabuhi. Buhi man siya. Mao na siya. Kanang bugtong gitawag niya, gihatag niya ang bugtong anak. Kitang tanan nga anak sa Dios, kinabuhing dayon bugtong na isara na siya kanang kinabuhing dayon. Mo nay mga tinago. Bugtong na. Kadtong Hesus, kita pudtong Hesus. Nga naman, kadtong Hesus nga gihisgutan dito sa Mateo 1:21 nga nagaingon, matao ang bata nga Hesus, damgo to siya. Natulog si Hesus, si Jose ato, unyang manlulunda, nisulti sa iya. Kung imong hubaron ang damgo, kita karon, kita ang damgo. Damgo ta aning kinabuhia. Nganong damgo raman ta? Kay niabot ta diri sa kalibutan, nagdamgo ra ta diri. Ang tinuod nga kinabuhi nato kadtong kinabuhing dayon, mo to siya ang tinuod. Kining atong kahimtang dinhi damgo ra ni. Mobitong nagdamgo ra si Jose. Kita pod unsa may hubada ng damgo, ang manlulunda nagasulti kadtong manlulunda asa man to, diri ra pod sa atong espiritu nga nagauban-uban kanato. Do naman tay angel, kanang angel nato nga magbalantay matud pa, nga gihatag ra pod sa Dios aron manalipod sa iyang mga anak. Nasa Hebreano nato na mabasa. Karon kun ato ni siyang tugkaron og maayo, katong giingon ako sa inyo, ang ngalan o pangalan. Balikan nato to. Kinahanglan nga sabto nato na siya. Ngano man, kay kanang ngalan, tinago na ngalan. Nakoy pangutana sa inyo. Unsay ngalan sa ngalan? Ang ngalan sa ngalan, nganong ngalan man? Dili man pwede panganlan ang ngalan. Mao na siya ang singular. Ang ngalan sa Dios, ngalan. Nganong ngalan man ang ngalan sa Dios? Kay mao man na siya ang singular, ngalan. Mo bitaw nga nag-ingon ngalan sa Dios dili pangalan. Kung maghimo kag pangalan, dili pwede panganlan ang Dios. Walay makapangalan sa Dios. Lahi pa ato no kanang Dios, nako isulti sa inyo ha. Kanang Dios nako na siya dili na parehara na siya gistoryahan
pagingon nga ang Dios espiritu. Sa ato pa wala na Dios kay espiritu naman. Muna ha, bantayan ninyo, ang Dios espiritu matud pa ni Kristo. Ang magasimba sa espiritu kamatuoran, ang Dios espiritu. Magasimba sa espiritu kamatuoran matud pa sa Juan, matumabasa na. Karon kay giingon man ni Ginoong Hesus nga ang espiritu o ang Dios espiritu. Mao na ni siya karon ang study nato. Kay ang Dios espiritu pares karon tao. Pagingon nga ako tao, pug hikapon ko nimo dili naman ko tao. Unod naman ko sa ato pa ingana pod ang Dios. Pagingon nga ang Dios espiritu, wala na tong Dios Espiritu Santo na nga naman kay lahi naman siya pangalan, Espiritu Santo naman. Nakuha nato kung nato gid ni siya nga istadihan og maayo. Kay kanang Espiritu Santo maunay gitawag og amahan. Walay nakaila sa amahan gawas sa anak, walay nakaila sa anak gawas sa amahan. Sila rang duha ang nagkailhanay. Anong sila raman duha? Kay dili man ka pwede moingon nga nakaila ka sa amahan. Dili ka pwede kung dili ka anak. Ang amahan pod nakaila sa iyang anak. Kay niingon na sa Lucas na ito nabasa na. Karon kung mag-study ta ang Dios Espiritu Santo sa ato, kinsa man tong Dios. Kaya ang Dios gipa kuan na mag-Espiritu Santo, nahimo na mang Espiritu Santo. Kinsa man tong Dios. Ang Dios mo ni siya ang Dios. Nakoy kuan sa inyo. Ingon pa sa Isaias, kung basahon nato ang Navy 6, ingon pa dito. Igatungtong ko ang kagamhanan sa imong abaga. Pagatawgon ikaw nga Dios nga magtatambag. Dios nga makagagahom, magtatambag. Sa to pa ang Dios magtatambag. Sa to pa example karon ako magatambag ko sa inyo. Dios ko kay magtambag man ko. Si Kristo magtambag, Dios siya. Pero ang tanan kung istudyahan nato, ang tanan nga nagatambag, ang tanan nga nagatudlo kay mo man to siya ang kahulugan. Dios pod na siya. Unsa may giingon din nga kamo mga Dios. Sa ato pa na membro tag Dios. Pero katong Espiritu Santo mao to siya ang amahan sa Dios. Nganon, amahan man to nato katong Espiritu Santo. Diha baya tagikan tanan sa Espiritu Santo. Mao na ang Espiritu Santo, mao na siya sangkuan nato katong giingon dito, magpabautismo kamo sa ngalan sa Espiritu Santo. Kay ang tawag sa ato Espiritu Santo na sa panahon nga doon na kinabuhing dayon nga atong magunitan. Kano sama na siya karon nga nagasulti ko sa inyo nga naman nagunitan na nato na kinabuhing dayon kung naminaw ta. Mo ni ang itudlo ni Propeta Banggoy nining gabion na og puhon og manasad, palihog lang og doon na mo'y og naminaw mo, palihog na lang ko og like og sa sharing pod sa mga kabro nato. Salamat sa inyong pagpaminaw ug malasang gabi. Kini si Propeta Rody Banggoy. Mayang gabi sa inyo. Salamat.